bulor. Kaso dapat sa bulod eh. Dapat saan to? Sure? Oh, sige, wala problema. Guys, nataro sa SRP ng nag-request nga i-try ang SRP kay mingaw ko na kayo. Unang i-try na to ang SRP kung naabad yung manakay ron ng orasa. Alas 12 na. Alas 12 na guys. Not nga naptay mapasakay ron or makatabang ta sa mga tao bitaw. Wani pili bisan kinsa pa ni kuan. Magian kutob sa magian ko. Sakay na sila. Wani pili tanan. Nakay salamat. Karon ba inata sa SRP atong suwayan kutob sa magian atong tabangan. Mo nang karon nagsusuroy ko diri para may bawaan na to bay nga naisulti nila nga daghan ko ng mga tang ana mo nang atong suwayan karong gabi una nakabantay ko ba sa aring SRP jud no mag-agi ko diri sa SRP niaro oras grabe katugnaw jud nagian naman to natong il kurso pero wajud ko kabantay nga naay mga tang diri ron bay kay niaro oras sa magud may sulti nila nga daghan kuno kay mga tang kuno nya wa na sakyanan may lisod jud kuno kayo unang karon gisuwayan na ari diri para makatabang sa tas mga uban ba kay ingon sila sige lang sila request nga mauna man na naabad jud di makatang diri kay sa tinuod na jud bay no wala jud kay mga sakyanan mga gidri kasagaran may bus lang jud yung nana unang kasagaran diri mga motor balhabal move it nga na lisod jud kaayo masakyan diri dapita pero karon akong gitan-aw video mingaw jud kaayo bay bisang saoy mo tan-aw wa jud kayo makuan bay munang karon bay murag nakarhon na ako makadesisyon ko bay nga murag madto lang dingi kog mabulo sa para makita na ko dito kay dahan kay mag-atang mabulo ba padung sa ID park nga na muna akong murag nahuna jud ako kay diri jud ingon sila nga daghan ko ano kayo nga mga atang pero karon akong gitan-aw wala man munang karon nakadesisyon ko nga moadto lang jud ko mabulo para inigabot dito daghan jud kay mga atang di jud ko mga siruhan jud na jud kay mapasakay dito klaro kayo masa ka uli ma'am ha nagbuhok na ka kay nag pre-ride sa ko ba nagbuhok na ka sige asa di ka muli unta nagalang kay sticker okay ra mo makita ka okay ra mo makita ka sa video nagalang kay sticker salamat ano ulit eh Dili lang mabulo pero dili. mabulo actually ma'am nahani ko content karon nag vlog ko ba Mama ba? pre-rise ko ito nara kay video nara para makita niyo eh nara content karon Okay. pre-rise ko Okay. okay okay nimo Okay ra sa bulo ra. bulor kaso dapat sa bulod eh Dapat saan to? Sure? oh sige wala problema Ay saan eh? imo na sticker para makita nimo dapat sa andong ka mo taga-dihara ka oo okay na dapat sa andong sa obos or dari lang okay na ka? Salamat kayo. Tagalan, tagaguan ha turbot eh salamat ha Thank you. Okay. Di pagkahan kayo ma'am? Ay Abriel. Abril Thank you.